Pareha sa may sama ra gyapon sa ginaingon ni Prophet Isaiah ba nga katong sa mga Pariseo ang ingon siya nga i-honor man po nila pinagi sa ilang mga baba pero na kasing-kasing layog yun. Pwede na kayo nga ingon ta sa pulong pero sa ato ang kasing-kasing kay dili ko tinod-inay ba? Diba? Amen. Ana ganit diya sa 2 Corinthians 17. CTGs. Ay, ang Diyos ng kasuko. Pagiging daw. Pagiging. Diba sabi? Paging daw. Basa. Hindi na may grupunan. Gaganin. Hallelujah. Diri sa Tagang Corinto City. Yes. Kaya ang dusnong kasugo makapahinulsol o magtuntol kadinyo ngadto sa kaluwasan ug dili kini angay basulan. Apan kamatayon ang sagputan sa kalibutanong kasugo. Hallelujah. So ang tinuod nga maginulsol kay nagdala yun ako kanang gusto kasi ko kanang mga nagpasaylo gikan gyud sa imong kuan gikan gyud sa imong kasing-kasing bitaw kanang doon gyud pagdamoy-goy ba nga gusto ka kabaguhan kanang ka transformation kanang taw kanang kausaban sa imong kinabuhi kaya kung imong pasyan di ba kaya mga baboy bisag umana na sila ligo umana imo na silang liguon dula-dula yung kaya na sila sa lapok. Kumbaga, kanang wala sila ipakisa ang kaya baboy, pwede man siya nang represent sa salaw ng kanino kaysa sa pagkabalaan. No? Amen. So, for example, bitaw kanina ang gasuot ka kanina ang white nga t-shirt kay doon na kay pag-aapilan nga event or kanang party o birthday, no? So ang puti nga sa nila kay nag-represent mo sa pagkabalaan, pagkaputi, no? Purity and holiness, no? So sa diha imong masuot niya mo ato ka sa imbita nimo. Okay lang ba nga dunay bulig mo ato na ba gihapon ka? Dili ba nimo natantamo, no? So yun ana igsoon ko kanana tinuod ta nga kanana naglakaw yung ka sa tinatigukan sa balang espiritu igsoon kanana once nga makabuhat ka og sala maginulsod gyud dayon ka dili na nimo pagtanong dugay ba kamay mo pagtiga og gahit bitaw imong kasing-kasing kay may mo naman dayon nga okay ra to kanana may mo na dayon mong maandan butaw so ang kinaiya sa Kristohanon igsoon kay ang paginulsod kay may mo gyud ato nga lifestyle nga estilo sa atuang kwan ba sa atuang kinabuhi. So, kinahanglan aduna kay may nulsulon andam nga kasing-kasing human mo mapakyas ang Ginoo. Kay kasagaran pag mapakyas ta dili sa ta magampok sa Ginoo kanang pagkasa nato unya ra Lord. Duna kani mga kasagaran kanang pagpakasalata imbes mo ta sa Ginoo kay mga pasaylo magpalayo naman ni Ginoo, no? Kanang labi na kanang magilti kayo ba? Kung saan pagtabang sa Ginoo nga mabalik ang imong relasyon kung pa magpalayo sa iyang makasalak ka, no? Dili ko na sa mayo nga response. No? Kinahanglan ato yung kanang ato yung kasing-kasing ba? Kanang mag-focus kita sa Ginoo. Kanang ang ato ang heart ba nga Lord, kung doon na may mga butang na nabuhat na wala nakataymon sa mo or nakananang nakabuwag sa mga kasing-kasing itong hinulsulan. Pakitag pasaylo sa Ginoo. Kaya doon na magkagalayan na kananabi tong may hinulsulan kaya kanana pas nga makasala sila ilag yun yun ang isugid sa Ginoo ba? Ilag yun yung ang kunon. So, ito. Sige, sa sunod.
Susama kang Saul kasagaran ko nangita o kaupayan imbis na maghinulsol. Gusto ko kuhaon sa Ginoo ang sakit o pagkasad-an kaysa usbon akong kasing-kasing o kuhaon ang sala gikan sa iyang gamot. Ganahan kay ko moingon pasaylo ako Ginoo imbis nga himuha ako nga andam masinugtanon nga sulugoon Ginoo. Gusto ko nga kuhaon sa Ginoo ang sintomas or sangputan sa akong sala. Dili ang sala mismo. Ini makapasubo sa balaang espiritu. Naglaom siya o kausaban sa akong bahin, uban ang tinuod nga paghinulsol. Amen. Ang Panginoon soligson kay magdala magyuna siya og kaniyang kausaban sa ato ang kinabuhi. So di ta magpabilin mo. Ingon siya diya nga naglaom siya sa kausaban sa ato ang bahin uban ang tinuod nga paghinulsol. Katugong tinuuray ba nga dili na gyud mo gusto buhaton pagbalik kung gusto ka nga mubiya sa mga butang nga dili makapahimuot sa Ginoo. Sama sa Ginoo ni Pastor Brad diri nga himuha nga naandam no makanana andam ka kanunay ba nga makaubos sa Ginoo, andam ka mamay pasaylo diya sa Ginoo no kay kita tanan sungod sa ato ang kahuyang o sa ato ang tawanon makasalak man gyud ka o kanang mapakyas gyud ka bisan dili nga tutuyoon. So kinahanglan ato lang gyud gapong ikumpisal sa Ginoo katong inon nga nakasala ka o kinahanglan atong ako na to sa Ginoo ba kanana atong inon nga nakasala ta sa Ginoo na kinahanglan ta sa iyahang panabang no kay andaman gyud kayo si Lord nga motabang sa ato sa dihang ato siyang imbitahan nga magpabangon ta sa iya anda siya motabang sa ato sa dihang nanginahanglan ta sa iya no sa dihang kinahanglan ato ang intensyon o motibo sa ang pagbago sa Ginoo kung ato ang intensyon o motibo kay dili port ka na seryoso bitaw sa Ginoo kanang igura ta sa pulong igura ta sa baba pero wala gyud ta nagtinguha nga mabago. So dili gyud makapamuhat gihapon si Lord. So kana. Ano? Kaya ingon diri nga. Sige sunod. Sa iyang yugto sa demonyo, anong pagsakit ang sinya sa Ginoo ngadto sa paghinulsol, si Paul nagdapit og musikero sa paghupay ug paglingaw kaniya. Imbes nga dapiton ang propeta sa pagluwas kaniya, ang mademonyuhan nga hari nangita o pagpakalma pinaagi sa kalingawan imbes sa kaluwasan. Ipahiluna siya sa kahupayan imbes sa paghinulsol. Tantugra isilikway siya sa balang espiritu. Daghang mga panahon nga sa dihang ang sumusunod o personal kay makasala kay imbis nga mag-inulsol kay nangita Ginoo kanang makahupay dito sa kaugalingon no imbis ang buhaton na dai kay mag-goal sa Ginoo o mag-inulsol. Parehas ni Saul sa diyang gisakit siya kay imbis ang diyang ikinahanglan kay maluwas ug ang kanang propeta nangita pa man noon siya kanang bitaw nga malingaw siya ang kaugalingon ang sala imbis ang sala mo iyang idil ang pungusay ang isyu bitaw para mahimo siyang gawas ng dili siya sakiton sa demonyo kay ingon diri nga mipahilo na siya sa kahupayan imbis sa paghinulsol. Nangita siya kanang makahupay sa iba kung usay mas maayo sa iya imbis ang paghinulsol. So makita po na to ba nga wala gyud po duro ni heart si Saul nga maghinulsol kay bisan doon na yung mga matang sa pagsakit sa iya, wala man gyapon sa ni sampit sa Ginoo nga luwas ako tabangin ko asa ni si Samuel. Nangita pa man noon siya makahupay sa kaugalingon nga sikiro nga dili siya sakiton. So ang iyang ikinahanglan mo gyud nga maluwas ug maghinulsol siya para dili siya sakiton sa demonyahong pagsakit.
kasagaran nga nganong naka open door bitaw sa kaway tungod lang sa dili pa kinulsol tungod kay Garbo kanang nang dili niya ganan gusto nga nasayop siya o nakasala siya Garbo ra gyapon ang hinungdan kanong ang tao lisod nga maghinulsol. Amen. Sa sunod. Ang sakit o pagkasad-an makumpara sa kiplat nga suga at tubangan sa imong sakyanan. Din nagpasabot nga adunay problema. Binuang ang paghangyo sa usa ka elektrisyan nga ilisan lang ang bombilya at tubangan imbis nga magbayad sa mekaniko aron ayuhon ang problema sa sakyanan, ang paghinulsol mao ang pag-ayo sa isyu. Survivor ang TV oy. Adunay gutlo si Saul sa kahupayan apan gisakit hinuon sa Putol mo tibuok na. kinabuhi. Aduna pagani panahon nga nagpropesya siya sa diha nga wala siya magsugod sa Ginoo. Ako kang giawhag nga Sa ayaw tuloy ka na bala. palabwi o ibaliwala ang paghinulsol. Sa dihang nagbasa o sa Salmo 51 ni David sa paghinulsol, nakita nako nganong ganahan kayo ang Ginoo sa iya. Wala maghimog pasangil si David o gibasol ang bisan kinsa iyang giangko ng iyang sala. Mihilak nagpakiluoy o nangita sa Ginoo. Amen. Ang mekaniko nga moayo sa tawo si Saul sa laing bahin naghimog pasangil o gibasol ang uban. Yang una nga gitinguha dili ang pagpangita sa Ginoo apan ang pagpasiguro nga dili siya mawadan sa iyang titulo o posisyon. Amen. So diya kaya kung makita dito ang kaniyang response dito ni David o ni Saul kay si David sadyang nakasala siya naginulsol siya sa Ginoo dunay pagpagutan sa dunay paghilak sa iya bitaw kaya yung gila nga siya nakasala sa Ginoo nga siya na nakabuhat og sayop atubangan sa Ginoo. So ang pag-inulsol mao ang pag-ayo sa issue kung sa gawin ang ngayon bitaw nga inusulan ko na yung din ba kay para sa Ginoo ni pasuglan diri nga useless ra gyapon or unsa sa may kapusan nga ipaayo nimo ang suga pero dili gyud to kung sa man kayo na igat sa suga no. At Hallelujah. anita diri sa Salmo 51 atong basahon. Sige, ako basa diri na sugod sa verse 2, Psalms 51 verse 2. Ugasi ako sa tanan kong pagkadawtan ug himdui ako sa akong mga sala. Okay. Giila ko ang akong mga kalampasan ug gibati ko kanunay ang akong mga sala. Nakasala ako kanimo lamang kung nakabuhat sa butang ang isip mong dawtan busa usong imong paghukom ug pagsilot kanako. Ipakita mo ang imong pagkamatarong. Dautan ako sukad sa akong pagkahimukso ug makasasala ako ni sukad ako ipanampon. So, ato makita ka na bitaw atong ang heart bitaw ni David kay ang heart bitaw kay grabe gud ka mapaubsan nun bitaw mo naging siya nga si David kay yan yung gila nga nakasala siya, wala siya nangamong sa uban, wala siya nagtudlo, wala siya gatudlo sa uban. Dili parehas ni Saul nga daghan og pasangil ug daghang ginabuhat imbes nga ang isa ra nga buhaton ni Saul kay mag-inulsol para ma-reconcile ra ang kanyang relasyon sa Ginoo dili siya mahimong sinalikoy. Tungod sa iyang garbo siguro kay una niya malisod ang pag-inulsol or
for tungod kay iyang makita nga wala na siya nagkinahanglan sa Ginoo kay tungod kay sa iyang mga nakabot sa iyang kinabuhi nga mga butang sa iyang kinabuhi. But si imo makita ba ang kalahiran dito sa pag-response sa ni David ug ni Saul kay si David doon na gid siya pagkilak sa Ginoo ba nga iya yung gila nga nakasala gid siya nagkinahanglan tabang sa Ginoo, no? Ino siya ba ugasi ko baguha ko Ginoo. Pero si Saul never gyud ningon nga pasaylo kaya baguha ko ayaw ko ipalayo sa mga presensya, no? Doon na gyud ka kinaiya ato ang makantunan ba. So kanan ang dapat doon natay susama bitaw ni David nga kasing-kasing nga sadyang makasalata kanan maglungsod giyanta, no? Kanang atong hinunsuran ato mga nabuhat nga sala, no? So kato din sa sunod. Walay laing pamaagi nga magpabilin ka sa pakiguban sa balang espiritu gawas sa mapanyugsanon, minulsulon nga kasing-kasing hinumdumi madagma man ka o mapakyas apan kanunay kang makabalik sa mahigugmaong kamot sa Ginoo kung maginulsol ka. Amen. Amen. Diba? Naghatag og pamaagi ang Ginoo ba nga unsa nga makabalik sa ato ang relasyon diya sa Ginoo. Walay-laing paagi nga magpabilin sa pakiguban sa balang espiritu gawa sa mapahimugsanon. May nulsulon nga kasing-kasing. So mo gini ginapangita ni Holy Spirit, mo gini ginapangita ni Lord ba nga katong yung kasing-kasing nga may nulsulon mapahimugsanon. Ingon niya dire madagma man ka o mapakyas apan kanunay kang makabalik sa mahigugmaong kamot sa Ginoo kung maghinulsol ka. O pasabot kung dili ka maghinulsol, saan mo pagbalik diya sa kamot sa Ginoo, saan mo pagbalik diya sa Ginoo, no? Ang iyang gihatag diri kay mao ra gyud ang maghinulsol nga makabalik ka. Kada atong ilon sa atong pagalingon, Lord, nakasalam ko kanayon ako ni nga hinulsulan kay mga butang nga wala nakapahimuot sa imuha. Tungod kay kung magdepende ra bitaw ta sa atong kaugalingon, mapakyas man gyud ta, doon na tay kaluyahon, doon na tay kahuya, ilabi na sa atong tawanon bitaw. Bisan pa kanang mga butang nga wala bitaw na to kinatuyo nga mabuhat. Ato gyud gihapon makasalang gyapon ta sa balang espiritu sa sama nga ato siyang na-reject, ato siyang nabihabi tungkol sa atong pagkabisi, wala ato siya tagi og oras, wala ato siya tagi og panahon. Pero ang nakanindot ka, iningon na makabalik ka sa diyang maninod sa lagi gihapon ka. Amen. Huwag yung ginamangita ni Lord ka, katoto ang mga kasing-kasing na mapoksanon, makinulson. So muna'y ganahan ni Holy Spirit. Yan sa sunod. Nagpaambit ako daghan may tungod sa balaang espiritu niining libroha ug naglaom ko nga ang imong kasing-kasing nakutaw sa pag-ila kaniya, sa paglakaw uban kaniya ug sa pakiguban uban kaniya sa mas lawom nga pamaagi. Sa akong pagtapos gusto ko hatagan og ibugaton sa makausa. Ang pagpakig-ambit sa balaang espiritu nag-uban kaninyong tanan. 2 Corinthians 13:14. Amen. Amen. So, si Pastor God, kaya naglaong usap siya nga sa atong pagbasa, kaya doon na yung pagbutaw sa ato. Doon na yung doon na tayo kanina ang halalong na pagkila sa balaang espiritu ba nga atong iluhon na siya usa ka butang atong gikinahanglan sa atuang kinabuhi. Kaya si Holy Spirit kay dapat kayo katabang sa atuwa. Kaya siya mo'y mugiha, siya mo'y mutabang sa atuwa, siya mutultol sa atuwa sa tanan. Siya mo'y mahimo natong kanang magtutudlog sa diyan mo lang tayo na hibalan, no? So,
ug ato pong tinguhaon ba kanang atong i-design nga sa diyang mupuyo si Holy Spirit sa ato kaya ato pong tinguhaon nga magkinabuhi ug maglakaw bunta uban sa iya nga doon natay suod nga relasyon o kanang kuan ba kanang intimacy bitaw sa iya kay dili man ka pwede nga kita pwede nga kanang si mupuyo si Holy Spirit sa to na kita dili ko ta mupuyo sa to dapat ko lang gid tayo response ni Holy Spirit ba dapat ato pong buhaton ang kanina kung unsay usa ka butang nga makapaymuot ni Holy Spirit sa iya dili lang kay sapito nato siya sa dang makinahanglan ka dili nato siya sapito nga sa diha ato siya ato kanang nakinanta sa iyang panabang but kinahanglan yun nga aduna po tayo kanang paghatag og gayon oras sa iya ba kanang pag-abi-abi bitaw siya nga pagmulat sa iya nga dili lang bitaw ta nga sige nga mura ga kadiri Holy Spirit asa naman ka kanang Holy Spirit kanang gikinahanglan na ta kay diha pod makita sa ato ang kaugalingon ba nga aduna bantay kanang ang pailog nga sa pagmulat bitaw sa iya kanang sa ingon nga utang so usa ka importanteng butang nga mao gyud nga aduna tay relasyon sa balaang espiritu aron atong mainan na kung unsay mga butang nga dili ganahan sa Ginoo nga kanang nakapabuhak sa Ginoo bitaw kay dako kayo katabang si Holy Spirit bitaw sa diha kanang ana siya kay like sa walang panimo ang balaang espiritu kay kung dunay mga butang kaniadto kay mo bitaw ginabuhat nga pati nimo kay murag normal ra okay ra but sa diha nasi Holy Spirit sa imo kay siya gyud mag-remind sa mga mag-protekta sa imo nga kana na imong pagabuhaton dili na siya maayo do na kay kanang kauban ba nga mubadlong sa imo nga ayaw na kay di na makaayo sa imo kasi mahiyagom ka magdala ng distraction sa imong kinabuhi so mo na pinaka dakong nga gikinahanglan nato ang balaang espiritu sa atuang kinabuhi kaysa mo tambang o iya ug tudwa ta sa mga butang nga kung sa makapahimuot sa Ginoo so dayon kanang dili lang gyud siya nga one time event bitaw nga kanang magpangita o kanang na imong imbitahan si Holy Spirit kundi sa matag adlaw sa matag oras nga atog yung maglaan gyud ta og kanang oras sa iya ba atog yung kamo na to nga mabatasan bitaw nato nga Holy Spirit kanang kinahanglan ka na kanang karon nga adlaw uban ka kung asa ko mo ato dili na to ibilin nga kung yan lang ka Holy Spirit kay kanini ang tuna pa ko ilakaw busy pa ko no kay doon na mo kay pagbati ang kanini ang balang espiritu pwede na to siya mapasubok kabi na ato siyang i-reject masubok siya sa atuwa no kailangan bantayan nato ba kasagaran kay ang atuwa lang ko galingon bitaw atong ilagtaw ala nalain lagi ko kanang nalain ko nasubok ko pero wala na to una-una ba how about si Holy Spirit wala na to siya nasubok nga sa diha wala na to siya gihatagan o kanang saktong pagtagad no? Doon naman siya pagbati po so mao na pinaka-importante nga ato yung ugmaron ang ato ang relasyon sa balang espiritu matag-adlaw og sa Ginoo no kay saon nimo pag aduna mo komunikasyon o kanana ang relasyon kung wala kay kanana ang pagila sa iya ano ba for example kanana kauban taw nya wala ta nagkailanay wala gyud ta wala ta nakabalo ba ka no sa kay ganahan niya no sa kay dili ganahan ni Holy Spirit no kinahanglan gyud aduna tay lalom nga panabot nga si Holy Spirit nga mopuyo sa ato para sa pagtabang sa ato unang-una gyud nga para ang pride dili gyud maghari sa ato mahimo tang mapaugsanon gyud no okay na usa gyud igsoon kay kung sa ato lang kaugalingon kay ang garbo kay mo patigbabaw mo gyud no labi na mo react bitaw ta but si Holy Spirit kay kanayo tudloan gyud ta nga kung saan nga mapainugsanon nga mag-inursol nga maagpo so mo na usa ka butang nga dili gyud nato angay ibaliwala ang makabaton o relasyon sa
balaang espiritu. Kaya kung wala ang balaang espiritu, magka diitigid sa labi ng katuan ang bitong kaugalingon ng atuang saligan. Tungod kay once nga nasa Holy Spirit sa atuang kaugalingon kay siya mo'y mahimong giya sa atuang ginabuhi. Siya mo'y mahimong driver sa atuang mukasatan niya ang ngayon dagon. Siya dunay mga konbiktar sa atuwa kung unsay mga butang na dili na itong buhaton o angay na itong pagbuhaton. Kaya mao ang iyahang papel sa pagtudlong sa ato ang kinabuhi. So,